Cebuana actress Kim Chiu nibutyag nga ready na siya alang sa iyang role isip kabit sa salidang Etiquette for Mistresses. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Yes, ready na ako. Mao kini ang gibutyag ni Cebuana actress Kim Chiu human siya pangutan-a kung andam na ba siya sa mas mature nga role sa umaabot nga Star Cinema movie nga Etiquette for Mistresses. Matud niya nga ang iyang role alang sa movie layo na sa iyang comfort zone. Apan go for the challenge lang daw si Chiu. First time sa din niyang makauban ang ubang mga veteranang aktres sama nila Claudine Barreto, Iza Calzado o Chris Aquino. Ang Etiquette for Mistresses nga gisuwat ni lifestyle journalist Julie Apdaza usa ka storya sa 5 ka mga kabit sa managlahing mga minyong lalaki ning pagbalita, wala pa gibutyag ang premiere date sa maong salida. Crystal Clemente alang sa Showbiz Chika.